Puso atong sayran ang kahimtang karon sa usa sa mga barangay nga grabing naapektuhan sa 6.9 magnitude nga linog sa nakalabay tuig pinaagi ni ining report. Usa-usab ang barangay Binabag sa mga barangay sa Bugos City nga nakabsan og daghang kinabuhi atol sa pagtayog. 11 ka mga residente sa dapit ang nakalas tungod sa rock slide. Usa kanila ang 17 anyos nga si Lady Jane Itang kinsa nakagawas na unta sa ilang panimay apan isud pagbalik humaniya masayri nga wa pa makagawas ang iya mga ginikanan ug ang iyang wa pay tuig nga manghod. Nasalbar niya ang iyang mga ginikanan ug ang iyang manghod apan naabtan si Lady Jane sa dakong bato nga nisangpot sa pagkakutlo sa iyang kinabuhi. Kay gideklarar na sa LGU nga no-build zone ang naasoy purok sa barangay Binabag, kasamtangan sila karong gi-relocate sa luna nga iya sa barangay Kapitan diin gipadata-datahan lang usab kanila. Mga pobre gid in town kay mi didto ma'am nangobra in mi asyenda so naglisod hantod karon ma'am naglisod pa gid in town mi barog sa among tagsa ka mga balay. Kini din inyong ipatukod? Kani ako ma'am kay inutang in taon ni ma'am. Nangutang kasagaran just mga tao diri ma'am nga nagkuan nagbarog sa ilang kagalingon nangutang in town kaaron makabarog. Ubay-ubay kanila hinay-hinay nang nakapabarog sa ilang mga panimay nga matud sa mga residente kasagaran sa ilang nadawat nga mga dapat sa panimay hinabang gikan sa mga pribadong sektor. Kung makakita ka karon President Bongbong Marcos nga unta matanawan ninyo ang among lugar dire sa Binabag, Bugos City o lantaw nimo ang among kahimtang dire sa katong after sa linog. Ang pamilya ni Lady Jane nakapabarog na usab sa ilang panimay sa dapit. Inanay man silang nakabarog pagbalik sa nawa nilang Pinoy-anan ug mga butang apan naglisod pa sila pagdawat sa nadangatan ni Lady Jane. Okay naman tayo kaluyan po sa Ginoo ma'am kay gabayan po naman sa pag-ampo. Pero makuan na mo. Makuan sa ginamo ba siya? Mamis po na mo. Kaya nagkuan pa baya mi ma'am nagbuwan-buwan. Nagbuwan-buwan pa mismenteryo. Giswayan unta sa Balitang Bisdak News Team pagkuha ang habig ni Bugos City Mayor Mayel Martinez kabahin sa relief efforts nga gihimo sa lokal nga kagamhanan lakip na sa mga tabang nga nadawat sa LGU gikan sa nasudnong kagamhanan ug sa mga pribadong sektor apan nagdumili kini pagatubang kanamo. Gibalikan sa news team ang gimontar kaniadto nga tent city apan nahawa na ang dapit. Wala usay mga opisyal sa lungsod ang nihatag og katin-awan kung kanus-a kini nahipos ug kung pila tanan sa mga apektadong residente ang nagpabilin paghihapon sa mga tent hangtod karon. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.